Usa ka 63 anyos nga masahista'ng visually-impaired, gipapriso sa iyang 21 anyos nga babayeng kliyente kay giapil sa paghikap ang mga pribadong bahin sa lawas sa biktima. Samtang aniay usa ka taxi driver ang gipadakop sa iyang transgender nga pasahero human gipapugos sa paghimo ug malaw-ay sulod sa taxi. Detalye sa report ni Alan Domingo. Uban ang iyang amahan, miduso og reklamo ang 19 anyos nga trans woman nga call center agent sa Mabulo Police Station sa Nagbinastos. Gitug-an sa biktima nga dihang nisakay siya sa taxi nga gimaniho sa suspek, giabusuhan siya nini. Gihagkan ug wa pa makontinto, gidala siya sa awaaw ug hilit gidapit sa lahog ug didto gipugos sa pagpahimo sa bastos nga binuhatan sa suspek ang biktima. Ni kiss na siya nako. Dari sa akong upping niya, padung siya sa akong lips niya. Wala na nako nga kuya, undangin na na kay dili ko ganahan. Siya diyang gikoptan akong audio, di akong gipugos. Suportado sa mahal ng anak sa pagpapanubag sa gihimo sa suspek diin, gipadayag nini nga dili siya makatugot nga adunay magpasipala sa anak. Busay padayon gyud nilang kaso batok sa suspek. Mahimong ipatangtang na ko niya iyang lisensya, patangtangan na ko siya. Kay delikado nga mag-drive nga klase nga nan. Samtang gitugaan sa driver nga sinabutan nila ang nahitabo. Nasuko lang matod pa kini dihang wa makuha ang iyang cellphone. Gianggon sa driver nga nagwapahan siya sa trans woman nga biktima. Dako ang pagmahay sa driver sa nahitabo tungod kay minyo man siya o adunay tulo ka mga anak nga gagmay pa dito sa probinsya. Ningon ko niya nga pwede kong mukis, nga ingon sa nga pwede raman. Nga mauto nga ningon siya nako nga nang kanang white tao nga kanang mangitag tag lugar. Mga pasaylo niya ba kay kami duha nagsinabot. Una nadakpan ang driver sa dapit sa Guadalupe o gitugyan sa Mabulo Police, sanglit sakop man sa ilang jurisdiksyon ang dapit na hitabuan. Rape through sexual assault ang atong giandam nga kaso against sa driver. Sa pikas bahin, aniay 63 anyos nga masahista'ng halap ang mata ang nagtingkagol karon sa Inayawan Police Station human. Gireklamo sa 21 anyos nga babayeng nagpamasahe kaniya sulod sa massage spa. Giapil kuno sa paghikap ang dughan sa biktima kaduha ka higayon. Apan wa nakaagwantang biktima dihang gihikap na usab sa suspek ang ubos nga bahin siyang lawas. Giangkon sa suspek nga nahikapan ang mga pribadong party sa lawas kay nalahos kuno ang iyang kamot sanglit di man siya kaayo makakita. Nangayo hinuon siya og pasaylo sa biktima. Ako lagi nga tandog ay ang mga pribadong party siyang lawas ba nga maura kog napangahas ko atong hitabua niya. Nangay kog pasaylo niya kanang pero iya mo kuno kung dayunan sad. Ang atong suspect is si Ludabi Alfiran Laborte. Na-file na siya kaso of acts of lasciviousness katong December 2. Walay edad, walay gender, basta ipatigbabaw ang respeto, malikayan ang posibleng mga sayop nga binuhatan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.